na daghang pasundaya. Sayo sa buntag ato aning lang taon natong bantres, ato ang tagaan og usa ka hakop nga law. Kani unta ang maing tukbon, grabe na mga tambula, nagbaka-baka na tungod sa kadagko, pero unya na ta na ihawon inig pista diri pohon sa toa. Porte ng pagkadaghana sa karne ani, mantinilo sa tarog panguhag puso sa saging, gimingaw na puntag kinilaw nga puso. Sakto kayo kay natay bugas nga mais, lami kayo ni pares, porting huguta og busog, wa gyud bidli ba. Nakapag natag usa ka puso diri pero punan pa tani kay mapingis tani, dagko biya kay nigpabawnan ang mga singawon. Sumukon tani diri ang mga kasagingan kay duha pa kabuk ato nangakuha. Dira nakapag na punta para pang tulo. Sakto na unta ni para kilawon pero magbula-bula man ta. Ato asan ning pangitaan og lain. Adi pa diri ara man didapita ang daghan og puso. Sakto kayo naka-timing gyud ta kay wala pa kapanghimuso ang tag-iya. Nakatigom gyud ta. Ubay-ubay gyud atong nakuha diri Nakakuha gyud tag unom kabuk dagko. Daog na ni, batsin na ta, sakto na ni para kilawon og bula-bulahon. Diring napita, muli na unta ta. Lagi mo? Nilabay wa. Nakapagang usa ka singgaw og saging nga tinapok. Way daghang pasundayag, gibit-bit largo. Pag kinabangan pa to. Pag tag saging mga singgaw gilabay naman ma-recycle pa na to. Kuna to nang dauton ba? Pilian tanis daot. Di matabas-tabas, bright kayo, pilian na kunos daot. Dako pa kay gamit ning saginga, kay daghan pa kayo og tarong. Gida na nga sang gihungsuan Ako yung masingaw. Singaw. Kisi? Amugod. Lagi pagid. Paabo. Ito. Masingaw. Pat-upload mo. Garabe, wag ipasaylo, gikaon gyud ang kinitkitan sa manok. Di na ta magpalangay, makit anong niya diri Mahatdan niya tag sumon ugma, mapatawag patas sa barangay. Ubay-ubay gid tag nakuha, pero panitan usa tana. Dira nakuha na og panit. Wa na dakang pasundayag, atuwa na ng latanan ato ang kilawnon. Samtang atuwa sa ning latan ato ang kilawnon, magsabi no sa tag pang shoutout. Shoutout kang Kuya Gabs. Ug kang ready no Las Colabides. Sa katong gusto magpa-shoutout ya, comment lang mo kay ato ang i-shoutout sunod nga video. Kay nalata naman ato ang gilatan. Matik ato na ning haonon kay para isunod nato tuwag luto atong bula-bula. Para bula-bula ho nun. Nya kani, ano tong para kilaw nun. Simple ra ning sagol ato ang bula-bula. Kanirang crispy fry nga itom, kani atong itoyo og sagol para hanghang ba. Kimkot mga singgaw. Tangan natin skim coat mga singaw para kuan ba? Sinaw. Pag humatog butang ng skim coat, bukan na natok itlog ng bidugok. Sunog. Kay nahurot na tong bahaw, ato na dagilong agan og usa ka kaldero nga mais para di gyud ta mga pingis. Kay nahuman na mag-anok ato ang nilungag, wa na daghang pasundayag, ato na ning isunod og luto atong bula-bulahonon. Kay grabe na pagagusla Sige nagdagook ang mga pabawnan sa mga singgaw. Wala kay na nato palabi og gagmay, kay grabe pagkadugayam human og luto. O dira, ato na ni panghaonon, nangaluto na. Samtang nagluto ta, na may mga singgaw gagmay naglibod og puto. Mopalit ayos kining puto ipare sa kinilaw. Lasaon lang ning duka buok para sugdan na nato sa pagtukob kay wa na kumakalam ng sikmura. Kay nahuman naman tagluto sa tong bula-bula, ato na ning timplahan atong kinilaw. Nagpalit pud ta diha og ginamos para ato ang ipares. May ni atong punit-puniton ug nasa tay para panghimarat. Pag human ato na ipang plastada di atong hukaran. Dayon hukan na. Yaon sa pamay dugayan nato. Grabe naman pagagusla matik, wa na daghang pasundayag. Habhab na. Habhab na. Luto na kayo. Lukot o, lami kayo. Dito man lang. Kami kan. Nilaw nga sila. Ketchup. Am ketchup. Ayos sa prebo yan. Bula-bula. Ayos kayo Mas mama. Sa prebo yan Sige Lord. Ini Piti na sila na. Lord. Bungal. Sigsayok. Ay, hindi mga yun. Ano ka itong kan, bula-bula kay hanga itong prepare gibutang ba? Spicy ba? Hindi bunal. Mami lo. Hindi ba?